May buntag sa atong tanan. Karon Agosto 15, 2021, among gisaulog karon ang kapistahan sa pagsaka ni Mahal na Birhen sa langit, o Solemnity of the Assumption of the Blessed Virgin Mary in Heaven. Magsaulog karon sa kasaulugan si Brad Idoy Alvarido ug ang assistant nga kaabag si Brad GC Sibolien. Daghang salamat. Kung kay pista, di gini mawang hikay. Mano mong mga tigluto. Sa maning giluto ni mo daw? Ini mo nga. Happy pista. Pista. Kristo ay buntag sa nating tanan. Sulod nining kasaulugan sa bulong at umiapil ang mga intensyon sa pagpasalamat. Halat pasalamat ni Mr. and Mrs. Demetrio Martirios Jr. and family. Halat pasalamat ni Mr. and Mrs. Sibolien and family. Halat pasalamat ni Mr. and Mrs. Yusuf Balaon and family. Halat pasalamat ni Tasha Adina. Atong isaulog karon ang solemnidad sa pagsaka sa langit sa Mahal na Birhen Maria. Ini usa ka pagpadayag nga ang pagsaka sa langit kang Maria dili tungod sa iyang kabubuton, kundi tungod kini sa gahom sa Dios, ug kini mao ang ganti nga iyang nadawat diha sa iyang pagkawalay buling sa salat ug pagkamasunod sa atong Ginoo. Ang ngayon dayod namutuo kita nga si Maria ipasaka sa langit tungod kay nagsuta gayud nga tinuod diha sa lain-laing pagpadayag. Ang pagsugod palihog manilog, ibatong awiton ang pasiunang awit. Mahimayaong mga butang ang isulti bahin kanimo Maria nga tarong adlaw ang bayaw labaw sa mga puro sa mga anghel o bidaog hangtod sa kanturan uban ni Kristo. Ilang tanan sa ngalan sa Mahal, sa Anak ug sa Espiritu Santo. Amen. Ang tulong sa Dios may kanayan sa atong dalan. Tultulan ang kita niya sa atong mga andyanan. Mga igsoon karong adlaw sa kalipay tungod kay karon adlaw sa Ginoo. Sa Domingo ang atong Ginoo nabanhaw, nagpakita sa iyang matinul-an o nagpadala sa Espiritu Santo. Mausap kini ang adlaw sa atong kaluwasan. Karon sa atong isaulog ang atong kagalingong pagkabanhaw. Pinaagi ni Kristo, uban ni Kristo, o diha ni Kristo. Mao kini ang hinungdan nganong nagkatigong kita karon. Nining atong pagtigong karon tuyo kita sa tibok simbahan nga nakapanaw dinhi sa yuta. Uban sa atong obispo Abel Napigo, sa atong pura paroko Monsinyor Quinito Banyo, sa mga kaparihan sa Diyosisa sa Mati o sa tanang magtutuo. Kung ano maandang kita, alas pagsaulog karon maghinulsol kita sa atong mga sala o mangayo kita o pastaylo sa Diyos o sa atong isikita.
Kitang tanan, nagakumpisa lang sa Diyos na mga nagagahong sa tanan. Kung kaninyo mga igsuon, kay alapas sa pagkakayamot, sa mga mula sa pulong o sa buhat, o sa pagbuhat sa ngayang buhaton. Kay akong sala o akong bagong sala. Busa na mo ako kang Santa Maria kang may Birhen, sa tanang kaanghel ng mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iangko sa Ginoo nga atong Diyos. Kaluligay kami Ginoo, pasayloan kami sa tanan namong mga kalapasan. Agaka kami niining kinabuhian, o dana kami sa kinabuhigayon. Amen. Panginoon, maawa ka. Panginoon, maawa ka. Kristo, maawa ka. Kristo, maawa ka sa Panginoon, maawa ka. Panginoon, kaya sa Diyos dito sa langit, ukay namin sa iyang manaw, dinay sa iyo na Ginoo Diyos ng itong hari, Diyos sa lahat na kakagawad sa tanan. Nagkasimba kami kanino, nagkasalamat kami kanino, nagkakain kami kanino, tungkol sa imong hinahayag. Ginoong Jesu-Cristo, utong na nasa hanahan, Ginoong Diyos, Kordero sa Diyos, ikaw ang namutay sa salat, sa kalibutan kaluhi kami. Ikaw ang nakalingkod sa buong, sa amahan, pagamuyo, kung ikaw lamang ang santo, ikaw lamang ang Ginoo, ikaw lamang ang gabi, kaya Lord Jesu-Cristo, at sa Espiritu Santo, ihasa himaya sa Diyos, Magampo kita, O Diyos na sa imong pagtanaw sa pagpaubos sa mahal na Birhen Maria, nihatag kaniya sa grasya sa pagkainahan sa imong bungtong anak, o karong adlaw ni purong-purong kaniya sa kinatas-ang himaya. Itugot nga pinagi sa iyang mga pag-ampo alang kanamo, kami nga naluwas diha sa misteryo sa imong pagpalubos. Maangayan unta nga mabayaw nimo nganha sa himaya. Kini among gipangayo pinagi sa among Ginoong Jesucristo imong anak, nga buhi ug hari uban kanimo sa Espiritu Santo, Dios nga usa hangtod sa katuran. Amen. Kalihong magiging. Kinotlo, gikan sa basahon sa ang pinagaya.
Unya naadli ang templo sa langit. O nakita sa sunod niini ang sudlanan sa kasabutan sa Dios. Unya may pila, kagahon, dalugdo, linog, o mibuno ang hilo. Unya, nagpakita ang usa ka dakong pilimadron dito sa langit. May usa ka babae nga nagpistig adlaw o nagtunog sa bulan. O gigurunahan siya na punog duha ka bituon. Hapit na siya mo anak o nagyabaw siya sa kasakit. Laing pilimadron, nagpakita dito sa langit. May dakong dragon nga pula nga may 7 ka ulo. Napuno ka sungay. Gikahig niya ang iyang iko o ikatulong bahin sa mga bituon sa langit. O gitambog gadto sa yuta. Mipadog siya sa atubangan sa babayeng hapit na mga anak. Aron tukbo niya ang bata nga mahimugso. Unya, gianak sa babae ang usa ka batang lalaki nga maghari sa kanasuran sa paagi nga higpit kaayo. Apan gisakmit ang bata o gidala ngadto sa Dios o sa iyang trono. Mikagyo ang babae ngadto sa kamingawan, bilin ang Dios nagandam kaniyang dapit o dito at tinanong siya sulod sa usa ka libo o 2 ka gatos o kauma kan uman kaadlaw. Unya, nadungog ko ang singgit gikan sa langit nga nag-ingon. Ani ang nagayod ang kaluwasan gikan sa Dios. Gipadayag nagayod ang Dios ang gahom niya ingon nga hari. O gipakita na sa Mesiyas ang iyang otoridad. Kay ang tigsumbong sa atubangan sa mga kaigsuunan nga nagbarog sa atubangan sa Dios o nagsumbong kanila adlaw o gabi. Gihinginla na gikan sa langit. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos.
gikan sa urang sulat sa Tatlo ngadto sa taga-Korinto. Apan ang tinuod mao ang gimanhaw si Kristo. Ingon nga pasalig nga kadtong nangamatay banhaw usa. Kay ingon nga miabot ang kamatayon pinagi sa usa ka tawo. Moabot usab ang pagkabanhaw pinagi sa usa ka tawo. Kay ingon nga nangamatay ang tanang mga tawo tungod sa ilang pagkahiusa kangalan. Banhaw usab ang tanan tungod sa ilang pagkahiusa kang Kristo. Apang ang matag usa ana sa iyang husto nga dapit. Si Kristo may una sa tanan. Unya masunod kadtong iya ni Kristo. Inigabot na niya. Unya maabot ang katapusan o buntogon ni Kristo ang tanang pangulo na espirituhan, mga otoridad, mga kagamuhanan. O itugyan niya ang tingarian nato sa Diyos na mahal. Kay tinanglan maghari si Kristo hangtod mabuntog sa Diyos ang tanan niya mga kaway o himuon sila nga tumbanan sa iyang mga tiil. Ang katapusang kaway nga buntogon mao ang kamatayon. Ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Diyos. Palihog ng Diyos. Ang pagbasa gikan sa Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Wala madugay nangandam si Maria o midali panadto sa kabungturan ngadto sa usa ka lungsod sa Judea. Miabot siya sa balay ni Zacarias ug nangumusta kang Isabel. Sa pagkabati ni Isabel sa pangumusta ni Maria, nilihok ang bata sulod sa iyang tiyan. Unya napuno sa Espiritu Santo si Isabel o isulti sa makusog. Bulangan ka sa tanang mga babae. Bulangan ang bata nga imong gianak. Ngano kaha nga niduaw man kanako ang inahan sa akong Ginoo. Kay pagdungog ko gayud sa imong pangumusta, miuntot sa kalipay ang bata nga akong gisaba. Bulangan ka nito nga matuman gayud ang mensahe sa Ginoo kanimo. Unya mingon si Maria, nagdayeg ang akong kasing-kasing sa Ginoo o nagmalipayon ang akong kalag tungod sa Dios nga akong manluluwas. Tungod kay nahinumdum siya kanako nga iyang ubos nga sulugon. Ug sukad karon ang tanang tawo motawag kanako bulahan. Tungod sa mga dagkong butang nga gihimo kanako sa gamhanang Dios. Balaan ang iyang ngalan. Nagpakita siya kaluoy sa tanan nga may kahadlok sa kaniya. Gikan sa usa ka kaliwatan ngadto sa laing kaliwatan. Gipakyaw niya ang iyang bugtong nga gamhanan o gipatibulaag ang mga tawo nga mga pangitason. Uban sa tanan nilang laraw. Gipukan niya ang mga hari nga gamhanan gikan sa ilang mga trono. O gituboy ang mga mapausanon. Gibusog niya sa mga maayong butang ang mga gigutom o iyang ipapahawa nga walay dala ang mga dato. Gituman niya ang iyang saad sa atong mga katigulaan
mitabang siya kang Israel nga iyang sulugon. O mahinungdon siya pagpakita kaluoy kang Abraham o sa tanan niyang mga kaliwat hangtod sa naturan. Limuyo si Maria o mga tulo ka bulan uban kang Isabel o kunya lipauli sa ina. Mga igsuon ang Ebanghelyo sa atong Ginoo. Ngayon ikaw, O Kristo, palihog ng lingkod. Malipayong pista kanatong tanan. O isip dako nga pagtuo o pagsalig sa itong Ginoo uban sa itong mahal nga inahan ni Maria, ato siya karon pagpakan. Nining ikakawang duha ay kawaang Domingo sa Ordinaryo, nasigo po ang pagsaka sa langit sa itong inahan ni Maria. Sa English pa siya, the Assumption. O sa Bisaya, pagsaka. Doon ni siya katermino. Ano na po siya katermino na kining pagtunsad, no? The Ascension. Ascension o Assumption. Doon sila. Sa ato ang pagtuo Katoliko sa tibuok kalibutan ng karong adlaw, ato gisaulog mo ni ang dako mga pistahan solemnidad sa pagsaka sa mahal nga inahan ni Maria. Kung maingon tag pagsaka, atong example makita tag tao nga nakatkat og lubi, makaingon ta nga aduna gyud siya abilidad sa pagsaka. Pero kung maingon ta nga gipasaka siya sa kahoy, aduna na siya tao nga gitabang aron makasaka siya sa kahoy. Mao ni ang pagsaka sa langit sa atong inahan Birhen Maria. Wala siya musaka nga siya iyang pagbalingong mo. Ngunit misaka siya sa langit, pinaagi sa Diyos nga mangan. Ipili na siyang daan nga maoy mamahimo atong agianan sa atong kaluwasan. Kung si Maria kaha wala ang sanong sa tanya sa anghel niya, wala tingali tayo kaluwasan karon. Mao nga hangayan naging dayo nga ako siyang pahuron tungod kay siya ang inahan sa itong panglubos o siya ang ika niya ang ating kaluwasan. Sa batasan sa mga Hudiyo kaniadto, ang mga babae wala na sila wala bili sa mga Hudiyo. Gani kung atong nadungog diha sa basahon sa Exodo, si Moises naghago isaka siya bukid aron pagpakita si Ginoo. No, kasagaran kay adto ang mga lalaki ra ang may katapos sa pagbaktas ayon sa bukid. Pero si Maria nilatas ni siya kabungturan aron pa himamat kang sa iyang gagaw nga si Isabel. Ning ato kaya aron panahon sa pandemya, aduna ba kay panahon nga makabisita sa itong mga pinsuunan na ito sa layo. Mga mabaktas lang na ito. Gani. Ano nga si Maria, kung makita, naghago di siya baktas, kung nakakali ka kilometro, ang baktas. Aron lang na pagpumusta. No? So wala pa siya mula tao, nanganda na siya. Aron, haiting na magayot aron manganda, natin lakaw, mangandam ka. Andam naman ta ka na ipawag nila pahul ba? Dahil siguro kuminti, no? Nagkakita ka kamunod. Simple lang kayo si Maria. Ang iyang pagpanganda. Taro, dito matang baktas na nanay mo sa kena. O diha sa iyang pagkikita ng Isabel, usa ka dako kayo kalipay na naabot ang dibati ni Isabel. Kaya naabot ang nabot si Maria sa iyong balay, no? Muna yung pinag-iiyak na ito karon, namin natin mga bisitao ka, aduna kay batiot na kalipay, kaya kadukaw. Ang mga babae ganyan to, sa parang sa mga Hudiyo, wala sikat ba yung tira sa mga Hudiyo. Pero, ang Diyos
gitagaan o bilib sa Ginoo ang mga babae. Ano man? Kaya mga lalaki ganito sa panahon sa mga liyo, sila may musubida sa bukid ang pangingkita sa Diyos. Pero ang Ginoo may padala og anghel ngadto ka Maria. So sa kababae. Ang Ginoo nilingitag paagi aron makasuod makikita sa babae. Ang mga espesyal si Maria sa atong Ginoo. Dili lang si Maria, kanang mga kababaihan, hinangga na tayo ni Lord na. Mao nga, sa tuwang na pagsaulog, inipistahan sa pagsaka sa mga Virgin Maria, atong ibutang kanunay sa atong kasing-kasing ginuna ng usarin siya kanatong hakit kanato ang pagpaubos, ang pagdawat ni Maria nga mapausanon sa tawag sa Ginoo. Diyos sa nung sa ito kabisi sa itong mga panimalay lahat ng higayon ang Ginoo pagpakikita pagpasalamat sinang grasya nga iyang ihatag na nato kay sa isa kasimana naghanap na punta karon sa Banaha o sa iyang mga panabang o ang Ginoo ano na sa iyang kabuton ano na iganti nga iyang ihatag na nato sa kugabulahanan kung kita kanunay na musalig sa Diyos. Kung hinahapunta na ang atong inahan sa kanunay manabang kung ang iyang grasya ang atong kanunay sa kungsod sa tagsa ng mga pamilya. Kung hinahapunta. Palibog Mundo. Atong marong ibuhat sa Ginoo ang atong pagtuo. Pinagtanan, nagatong kami sa Diyos sa lamahan ang mga nagdahon sa tanan, mabubuhat sa langit o sa yuta, kung sa na makita o dili makita. Nagatuo kami sa Ginoo, si Kristo ang buntong anak sa Diyos. Diyanak samahan sa wala pa ay natuligan. Diyos ikan sa Diyos, kahayag ikan sa kahayag. Matuon niya Diyos ikan sa Diyos na matuon. Diyanak binuhat o sa magkikaiya samahan. Pinaagi kaniya na himo ang tanan. Tungod niya itong mga tao alam sa ating kaluwasan, may kanawag siya ikan sa langit sa lalang sa Espiritu Santo. Nahimo siya may dawas ikan bayang unay ng himong tao. Tungod ka nato, ilansan sa sakong susubo at konsyon nato, nag-ato siya ang matay at ilubo. Sa katulungan daw, nag-anhaw siya. Parang matuman ang nasulatan. Isa kasi sa langit kung nalalikod sa tuwang samahan. Mubalik siya ng mayaon ang sumubog sa mabuhin at sumalugatan. Ugang yan yung malilay o ay katapusan. Nagatuo kami sa Espiritu Santo, ang Ginoo ang mga sa kinabuhi. Nagikan siya samahan at sa anak. Dungan samahan at sa anak, isimba sa Himaya at isulti pinahagis sa mga propeta. Nagatuo kami sa isang santos katoliko at apostoliko kasimbahan. Nagayla kami sa pagkabunyag alang sa kasayuan sa mga sala. Nagapatong kami sa pagkabanhaw sa mga pinatay o sa kinabuli sa mga pagkalikipan. Amen. Mag-apo kita sa Ginoo, maisip iya katawhan, atong masinati kanunay ang iyang paghigugma o kalipay. Kung kini mapaambin sa matagong pag-usang, uban ni Santa Maria, uban sa pagpasalamato kasing-kasing, ihala na to ang atong mga pag-apo kaniya. Ang atong itabat, Ginoo ka ang among pag-apo. Ginoo ka ang among pag-apo. Nga ang katawan sa Diyos, dili unta magkabahin-bahin. Tungod sa injustisya o kahapon. Apan, mapuyo unta na masinaboton. O magmalinawon, mag-ampok kita sa Ginoo. Ginoo ka ang among pag-apo. Nga kadtong mga biktima sa daotang binuhasan. Makabaton unta o kaupayan sa ilang mga kasing-kasing o mahimong bukas alang sa kalinaw ni Kristo. Mag-ampok kita sa Ginoo. Ginoo ka ang among pag-apo. Nga kadtong mga naglisod o pagpasaylo sa uban, makaamgo unta sa kaluoy sa Diyos, aron maandam sila sa pagpasaylo sa uban. Mag-ampok kita sa Ginoo. Ginoo ka ang among pag-apo. Nga kadtong masakitong sa lawas o kanak, makakaplag o kaayuhan diha sa pagsaylo o gugma sa Ginoo. Mag-ampok kita sa Ginoo. Ginoo ka ang among pag-apo. Nga ang mga magtutuo nga nangamatay, mapasaylo sa ilang mga sala. Mag-ampok kita sa Ginoo. Ginoo ka ang among pag-apo.
O kuhilom kita sa mga Diyos alang sa sarili natong katuluhan. Makampo kita sa Ginoo. Ginoo, tunggang ang pag-ampo. Ato sa apil sa ating mga kalibaran ng kampo, ang kalam sa mga igsoon na wala ng handong kanila, inuman, ang kalam sa ating pag-obispo, Patricio Alo, na nawapunta ng maluloy ng Diyos o pabito sila sa ginarihan na gitagara sa Diyos sa natrato. Makampo kita sa Ginoo. Ginoo, tunggang ang pag-ampo. Langit mo, Amahan, tanawa ang maluluyon ang among mga kapakyasan. Luwasa kami ikan sa dagahi sa among mga kasing-kasing. Kung itugot nga kanunay, kaming anta o pasaylo sa uban. Kini among ipangayo, pinaging Kristo, among Ginoo. Amen. Kalihong ng lingkod alang sa pagmahalay. Langit mo na mga Amahan, pasalamat kami kanimo sa imong walang bunong na panalipot sa tibok among kinabuhi sa tibok tuig ang kami nakadangat usab karon sa himaya o pagsaka sa Virgin Maria. Hinaot og Ginoo na sa kanunay ang imong panalangin ug panalipot manaang sa namong kapamilya among baryo namong tuyan. Ngayon kita, salamat kanimo Ginoo. Salamat kanimo, Ginoo. Ulang itlong Amahan, ang ayang tapos gayon na magkatigong kami karong adlaw. Aron sa pagsaulog sa kaluwasan ng ibalangat mo kanamo.
Pinaagi sa pagkamatay o pagkabanhaw sa imong hinigugma anak, si Kristo among Ginoo. Ang labing higpit nga paagi sa pagsaulog niining adlaw mao ang kasaulugan sa Santos nga misa nga gigasa mo sa imong simbahan. Apan wala kami pare karon dinhi nga makasaulog niining uban kanamo. Busa sa among pagsaulog sa imong pulong ug sa pagkalawat among ipadayag ang among kinasingkasing nga pagsimba kanimo o pagpasalamat sa imong pagluwas kanamo. O amahang langit mo, ipadayon ang imong pagdasig o paglingkod kanamo sa pagtuman sa imong kabubuton, samtang nagapaabot kami ng mahinagpon sa pag-anhi sa among pare, aron makasaulog kami uban kaniya sa Santos nga misa. Kini among gipangayo pinagi ni Kristo nga among Ginoo. Amen. Karon magampo kita sa mahal atong gamiton ang mga pulong nga itudlo kanato sa atong manunubos. Luwasa kami Ginoo sa kanang luwasan. Hatagin kami sa iyong kalinaw. Liguna kami ug tabangi sa tanan namong pagkinahanglan. Kaya nakapaabot kami ng mahinagpon sa pagbalik ni Kristo among manunubos. Inuman ang naging harian, ang kahukog ang imahaya, ang pugsaka at tulugan. Amangan mo maluluyon, ipadala ka namo ang imong espiritu sa gugma o pasaylo, aron makahigusa kaming tanan, diha sa pagtinahuray o pagsinagdanay, sa pagsangyaw sa imong gingharian, sa gugma o katarong. Kaya ang mga panaglalis o panagsumpangiay, nakapaylayo ka namo gikan sa usa-usa. Tabangin kami sa pagiguli, pinaagi sa pagpinasaylohay. Amen. Amen. Ito ipakita ang imahan sa tumparing sunan. Sa mga sana sa kalimutan,
Sion, kini ang Kordero sa Diyos nga nagawagtang sa mga sala sa kalibutan. Bulahan kitang ginapit sa bangkiti sa atong Ginoo. Ginoo nila ko ang mga kalawat kini mo panipamulong sa mga ayaw ako. Ang lawas ni Kristo magamping kanato alang sa kinabuhi dayon. Amen. Tulad ko'y wala karapatan, sa'yo ay tumanda. Mag-angko kita. Tapos kami mga tambong sa kanalan ng itnon. Nangamuyo kami sa imong maluoy, Ginoong Diyos namo. Nga kami nga nagpasilungog sa pagsaka sa langit sa inahan sa Diyos. Mahaligay unta sa tanang dautan. Kini among ibangayo, pinagi ni Kristo among Ginoo. Amen. Kalihong ang lulod. Orasyo Impirata alang sa kasumbaran sa 2019 coronavirus. Diyos, among amahan, midamong kami kanimo sa among panganahanglan. Ang maghangyo sa imong panalipod, batok sa 2019 coronavirus, namikalas na sa daghang kinabuhi, ug nakaapekto sa kadaghanan. Nag-ampo kami sa imong grasya, alang sa mga taong gitakasan sa patuon sa kinaiya, ug hinungdan ining virus o sakit ug sa iyang pamaagi sa pagtakod. Diyahi ang mga kamot ug una-una sa mga nasang medisina, nga sila ang katuman sa mga sakiton. Uban ang kahanas ug kaagbo, ug ngadto sa paggamhan ng pribadong ahensya, nga mangita sa kaayuhan ug sulbad niining katalagman. Nag-ampo kami alang itong mga takbuhan, nga sila ang ibalik sa maayong panglawas. Nagagi kami sa grasya nga magbuklay, alang sa kaayuhan sa tanan, ug sa pagtabang ni atong hinahanglan. Kini among ipangayo, pinaagi sa among Ginoo, sa Jesucristo, imong anak, Diyos nga usa, hangtod sa kahangturan. Amen. Maria, dampanan sa mga Kristiyanos. San Rafael, Arcangel,
Lorenzo Ruiz, San Pedro Calungsod. Manglingkod ka batang awiton ang awit sa second collection. Lituman na itong isa ang simba ay gamay na kuhan sa kasaluran. Guys, basin na inyong ka. Maayuan po sa tananong. Lugar na po paibalo sa mga sa atong katilingban na okay ba ang katilingban ang GKK pag-asa o sa kawitan o sa atong katilingban okay ba nga grouping okay ba ang katilingban mas maayo po tinapon si Fabi Takder. Tapos sila sa alis. Dahil bahin kang alam na minor, itong chairman sa kaabag, okay man siya. Okay man siya. So, dugan lang po, pahibalo, ang kaabag ni ay diri sa GKT Maya, na di kasulugan sa patay, maat ng Lunes, sa panikian. Finansyo. Kaya, ihangin po ng mga Victor, choir na naapot sila kaya hindi mapot matigay ng kasaulugan kung wala sila. No? O ka na lang. Salamat kayo. Nangalaga lang PWD. May punta tayo sa tanano. Kanina ko makikabalo para sa alam sa CWL. Kung ilabi na ni Congress, kami alam ko i-kuan sa ikaw yung kung okay ba din sa katilingban nga mag-imo o pwede karong September 5 kung na manangit ko kung oil ba ang katawan mo ang pwede karong kuan sa CWL na buhaton na mag-ilista lang yung bata o bilang kabuhok ako ang makuha dito sa meeting kunya ang nakuha po kuan kay naghamang diriya sa sentro kung uyang po ba mo nga matiuna ko bilang kawan sa dito sa pag-asa kung ka na lang yata ka sa presidente o okay ba nga uyang ka na kaya pwede ka pagbuhaton sa CWS. Mga igsoon, diniling kasaulugan sa pulong sa Diyos, magpabilin ang katanunay ng magdakton o hiliusa. Hinaot ang pulong atong nanumong balutang naa, magpabilin hindi ka nato o manghimong atong pangdanan sa kinabuhi. Tapos na tumbalaan ang kasaulugan, uban sa paglikod sa tulinahan ng langit at ng Diyos, sumagaw sa tanan. Sa ngalan sa Mahal, sa Anak ng Espiritu Santo. Amen. Manlakaw kita diya sa kalinaw, aron sa pagigugma o pangalaga sa atong Ginoo. Salamat sa Diyos.
si